Kinsa ni? Kinsa? Kinsa? Kinsa ni? Ayan, My name is Nyoman. My name is Nyondel. My name is Pisty Permian. And welcome sa Kinsa ni? Kinsa ni? Kinsa ni? Kinsa? Kinsa Kinsa, ni? uy! Basta kinsa na. Kinsa. Ako na po na nasagap checka. Ay, Ikaw man tong last. Puro excited na mi ana. Kani medyo, ano ni siya, medyo sensitibo. Sensitiboan. I'm sure dagag maiguan niya. Pero kani, nag-comment sa atong page. Nag-message. Nag-message sa page, unya gisulting niya tibuok tanan. Uy, kinsa naman po na vlogger. Vlogger daw. Nga? Ni Adtog Bar. Oh. Ni order daghan. Daghan kay Lucky gisabay. Unya, syempre, sikat man siya na siya mga followers. Ni Doo lang followers, hubog-hubog daw siya, di daw mo tingog. Hala, simba ko. Basta dili la kadungog. Basig hubog na. Na, Ani di- kunchos. Di daw managad bayot. Muna'y nakaapan kay di managad na follower man daw to niya. Ay, basig wala lang napansin siguro. Kaya na mo pa yung iban nga di yun mapansin tanan. Ay, masi ako pagdabi ako sa bar no, kaya di ko kapuka, kaya para sa ko halap, be ako. O saan di pagkakita na grupo man ang mga followers. Ni adto sa iyang Pulo ka buok, wa gitagad. Ano man na. Ambot Kinsa lang na. po, gusto mo kinsa? Uy, Diyos ko. Kinsa, uy! Kinsa, uy! Di ba? Tama lagi ka. Abi daw Yan, ubaba na siya. Ha? Na, dugay pa man. Di ba nga na nakapansin mo na niya? Katong Na, last. katong nagkita, minangaon, okay naman ka nang managad man siya, pero basig, depende sa mood siguro. Depende sa mood. Ako, ang lain, lain, uy, lain. nagsabay Lain man ni, approachable man po siya sa mga ubang tao. Basig nga wala lang siguro niya natuyo nga Dili. inato nga di managad. Di na jud namang good time jud ning ana na di na tumatagad. Pero kay kung kuan nang gud ka vlogger, dapat takdo nimo tanan. Tadi, jud ka kamakadi, jud Di ka ka mahawak makaingon. ang hawak ko sa mga, di mo hawak ang utok sa tao pod, kaya basin pag Lagi. gani, pero Wala di nimo Wala. mapansin ba nga kanang naa din nagkuan niya, wala nimo nabantayan. So nahimo kang mali sa ubang tao. noon po, kaya basi ako kung ako, ako once follower ko niya, magpa-picture ko sa ako idol, kaya pag once ma-decline ko, Di ba ma-hurt man ta? Na kay artista, ba tatawagon nimo, "Hoy, magpa-picture Para- ko wa ka gitagad." para ka magpa-picture ta kay Tado, presgot lang. Di ba si Tado ako? Si Fermin ko. Si Tado, presgot lang. Ani ha, kung ang sa source kung kabalo gid siya nga nakabalo ang tong sikat daw ni siya ba? Sikat ba ni? Ambot lang ba siyang sarili sikat siya? Sikat gyud ako ni siya. Bisig wala lang pud kung nakabalo gyud siya nakabantay tong sikat nga vlogger niya wala gyud namansin. Attitude ang tawag ana. Attitude na. Attitude pero kung wala nabantayan siguro dili attitude kay wala man na nabantayan. Pero kung niduol na jud niya gusto magpa-picture na nagpatik-atik nga di ko attitude na. Nakatry ko na sa una, artista gid kan taga Manila gid ba? Oo. Artista gid nga literal sa TV. Show me nami sa SM niya. Pa-picture Pagkat ka. pa-picture. Mm. Siya, masama yung pakiramdam. Di ba? Niya siya ra gud ang giadto ato. Oh, di ba? What if katong magpulo ka followers mo, siya rin giadto dito ni biyahe pa. Di attitude tawag ana. Attitude oy. Attitude oy. Buwang. Ay di ba pa picture? Kulo. Glow. Mindanao vlogger. Nakahint na ko. Giuba ko sa kong mga clue. Mindanao vlogger. Second clue. Second. 100,000 pataas ang followers. Ay, may bona kid. So? 100k pataas. Bona Kinsa. Third clue, wa pa siya kaabot og million followers. Hala. Ay! Kinsa? Hoy! Di ba? Hindi na kumao ba? Tama. Di ba? Siya na, siya na. Siya na, di ba? Mapansin man yun ninyo. Pero ako di ko magano sa iya, ha. Dili ko Kung makita mi kayo, okay ba? Di lang po na to i-judge po. Wala Malay pa mo, mo wala wala nagsabay na ba mi ana? Murag wala. Kami kami. nagsabay na may ka is ay Wala kaduha pa ka Dominic. Kami wala pa nagsabay. Kami wala pa Pero, po mi nagkita. If ever So, mo gud parts. ana kay lagi dili ko na tumaano gid ang vlogger ana kay. Yes. Masing kita dabay tayo ka nagkapuyunta niya. Gusto ta magpahuway niya. Correct. Kanang Same ana, magpa-picture mo? Ay, ay, later na nag-shoot pa mi unya na. tara na. Ay, magpa-picture na sila. Ay tara mahuli na to. Unya na lang dagi kapoy mi.